Ni Stella eh. Kapoy kong pangita sa iya. Wala siya din eh. Kay gusto na kong magpatulid ako kay para matulid ako. Uy. Reklamo na kung iyab kay baga na tik-tik niya ako. A few moments later. Uy, pre! Ay, ay, sabot ko di. Ha? Magsabot ali, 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 ali. Pas, sabay, kuan, kaagad na yun. Sa may problema na, pre? Sa may kuan mo naman kang nataranta. Ay, problema na ko pang banga. Ha? Kan, gusto na ko magpatuli ko. Tro, Putuli ko tro. Kay, Wa man kay tuli uy. Patuli kita, kay ron, kanang islit nga pagkatuli ba, dili mo nga. Napingis ang ganun pagkatuli sa ulo na, karon pisot kaya pong ko. Na ba di tuli? Ay, libreng tuli ni Paring Brando. Ay, sakit na pinag. Agwan taon na to, pre, kay kita. Edad karon na karon. Nya, magpatuli lugar ka. Kano sa man na? Karon. Karon na yun. Hindi gusto na ko eh. Sakit ra. Nya, hunas mo karon, hunas, hunas. Ha? Hunas karon. Hinas? Dili taob. Aw sige. Patuli ta. Magpatuli mga muuli sa kus balay. Uli sa ko. Pwede, pwede. Ta, asa man ta dapit? Dito, sa ilang balay. Di ngalan na siya nga manuli ay. Si Paring Brando. Ah, si Nong Brando. Oh. Na ba di promo diyan niya? Nay promo. Ah, sige, sige. Bro, Sige. karon pre. Unsa ba di ba ibutang nato sa atong tuli? Dili. Panita na to ni ato ibats ba para makatila po tamis atong pag Ah, sige, sige, sige. Ta, ato ni panitan. muli sa kus balay, muli. Sige, sige. 1 minute, 37 seconds later. Tuli niya. Sakit mo, patuli, uy. Sakit mo nga mga kuwan ng tag-amigas. Ah, dili, uy. Tago ko karon, uy. Ay, kahit naman kay ni ate. Ila na ida nato, ani. Ah, siya lang sa, uy. Ah, tago ko. Bahala na to siya dito. Ga. 1 hour later. Pasok kay patuli ko. Ayo! Ayo! Ay, baging buntag na. Kanilay! Hey! Ayo! Ayo, paniniday! Wala ka diha? Hoy! Paniniday! Ayo! Ayo! Eh, isip ng iro ba eh. Una lang kong patuli sa kang paring Brando kay basig. Ganda na ba magdinya ron? Bahala na sa paring nila. Ito na ko. Ito na ko, babay. Tay, nabay tuli na, tay? Naradya, unahan, boss. Tay, Tuli ka. Oh, patuli ko kay lain na gini akong kanbi, akong lagay kay grabe. Mapalos-palos ba? Naradya, unahan, oh. Dili, tay, mga kanbi. Murag na yun, nadungog na ko dyan, murag na yun, manuli ay da. Si pangalan, tay? Si Joey Brando. Oh, si Brando. Testingan sa ako tayo. Ayo! Ay! Ay! Ikaw dili pa rin Brando. Joey, ito na to. Dumo dili ko nga na special dili nga manuli ay daw. Wala ko, mas pae kay pag akong baid. Kay, nagkuhan kong tuli, kay basinog na pa, wa mga matuli ba? Matuli ka? Gusto gid ako patuli ko kay Sa ron. may imong kauban ni ko, eh, sa? Nagpaspasik ulakaw kay nangutana ko sa mga standby da. Ah, Tatay og ngikan. mayo, mayo. Sige, sige, lingkod sa, lingkod sa. Lingkod sa, ah, tanaw na to. Tanaw na to. Oo, ako rin, di ba, ay, di ba, ay, ay. Karon yung plastar gyud pagkatuli na to. Drive lang ko pre kay erong di na ko makita Oo, ng lima na karong iligputol sa imong lagay, di makita nimo. Mayo na, mayo. Atong tanawon be. Ay, matuli pa ba na imong lagay, pre? Sundan ng lagaya, pre. Uy, Tinalang sundan atong gamiton, pre. Eh, ako sa iba, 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 pre. Baga-baga, lagi na imong palit, pre. Ayaw ma lang. Oh. Kuha na kung kadyo og tambal, pre. Eh, aron maulian na dito, pre. Pwede mag-rival? Okay na, pre. Okay na. Okay na. Eh, eh, ang pre. Eh, ang eh, eh. Eh. Ano ba kayo? Kayo, pre. Eh, ayan na! Ah! Ano ba? Ako ba ba? Bawa kayo na mong tik-tik eh! Sabi! Tsam na pre! Sakto na pre! Sakto na! Okay na pre! Okay na! Okay na! Okay na eh! Hinahinin lang ba pre? Hinahinin lang! Hinahinin lang yan! Hinahinin! Uy, pre! Tali ka din eh! Sus! Wakil! Ipangita ta kay ako rin nagpatuloy to. Ah, nakapatuloy pre. Surprise! Ako rin isa! Sakit mo kay pre. Sakit! Patuloy! Bakit? Ate sakit ni pre. Pasito-sito baka. Mura magagbayot. Ano? Ano? Ano pre, sakit. Sakit. Bukan mo. Ah. Bukan lagi yun. Tulog. Sakit kay pre, sakit. Sakit kita lang. Sakit. Sakit lagi pre. Ano? Ayo pre. Ayo pre. Ayo lagi pre. Dali kayo. Ayo pre, tama. Tama. Ano po ne? Oh. At mauli gamiton. Oh, wala. Dako mo kayo. Wala akong gamiton basta dako kong palit. Dako kong palit. Hindi ko ah, dili ko eh. Hindi wala akong gamiton. So, muna siya. Pagtarong na ron. Sunod ako nito sa tumoy. Nga, punalan ako ani. Nga, magpatuloy ka. Ang uli na lang ko eh. Yan, invite ka din. Hikaroon patuloy. Duha? Oh, lingkod taron, lingkod karon. Unsa man? Ay, karoon gawin tao. Tulion nito, tulion. Uy, nakakita. Sakit kayo eh. Idayan lang muna. May hapon no. Unsa na di ano? Ay, nagpipig tuli lagi. Nagtuli, tuli kay katadungo ko nga. Wala po yung Oh, mas layo na siya nung. Sakit Nicole. Dili man sa dili sakit dong. Ang magpatuloy ka, patuloy gyud kay ngano. Wa gyud ayo ng tao way tuloy dong. Di ano pre, di ano. Ug unsa po gituli bigid og dili. Baga kay panit nong, baga kay panit murag kana gyud sundang mo'y gamiton ka nong. Oh, haita kita nong. Ug mahimo kong mga siya nong putla. Gamay. Kay arong maigod kayo nga dulot. Maigod nga dulot. Duha man lagi mo gigamit. Di kanang isa, Kanang isa, reserba na og di mo dulot. Muna siya sakto na siya dong. Oh, bilising na siya dong. Nya kini Nicole, sa man Nicole. Muna pang tambal. Tambal na siya para dili hapdos. Kana maulian na siya dito dong. Hapdos man. Oh, nya ko Kana, oh patuloy na. Sayan. Ah, di lang ko magsayal ani. Dili lang ka magsayan. Nya, tulion na to. Sige, atong tulion. Atong tulion. Iana lang na imong sinina. Iana lang na. Kay Ay lagi hilak dong ha, di masakit. Gamay ra man na siya yayay. Maputol kol. Dili lagi na maputol. Murot ra na tanan karon. Iana lang gyud og gamay gyud, gamay lang gyud. Bayak ang marir puro ka sa grasya. Agay, agay kon. Isa na lang, isa na lang. Ay, mga santos, mga santos. Tapang, yun ang santos. Okay na, okay na, okay na, okay na. Atong butangan na rong mo niyan. Okay na lang. Okay na lang. Okay na lang siya, okay na lang. Okay na lang, muli ano na. Sakit lang, sakit lang, sakit lang.